Guys, butiti guys oh. Dako kayo guys. Dako kayo. Dipanitan na kanina. Tanggalan na gilimpihan. Mo na butiti. Dako kayo din butiti, dagko kayo butiti diri sa Cebu. Ang video titi po. Hasta nag video butiti na pod. Natang tagaluto, butiti na pod. Dagko nagtiyan. Dagko kayo ni butiti ay, dagko kayo butiti diri. Ha? Pila ni kilo? Pila ka ni kilo kuya? Tulo. Mga pato no? 4 ka kilo gini. 4 ka kilo ni nga butiti kadako ang bugaton na ni. Dako kayo lagpas gud sa amo ang tanganan sa kuan. Gani. Butiti oh, ngipon sa butiti oh, dako kayo. Butiti. Nakita rin si ngipon sa butiti no? Ha? Nakita kayo ngipon? Ay. Iyaw din magpaakan ini. Iyaw din, delikado kayo din magpaakan. Putol. Putol yung ang ngipon. Grabe, haita. Okay na. Nagilimpihan na, nagikuhan na nagkuhan. Tanggalan na nila kuhan. Toka, abdo, sapato. Sabay patanggal nila na yung mga ugat-ugat, tanggalon daw. Ano siya butiti guys, gipanitan. Tambo kayo eh.